Uy, napagay 20! Ang kuha na Uy, natin. tura! Uy, nagkwalta! Nagkwalta ako! Nagkwalta ako! Hello! Hello! Magsuwad namin sa mga year-end party sa mga cute kay nga mga Pilipinas! tumer. Oh. Nakay ko anday tulin. Ay, hatag sa kang anday Eileen yang kuanak yang dito nak sa ilalom sa rep na. Wow! Nandito Ha? Kaan kanang kaang. Oh, iram sa rep. Oh. Magsuwad namin sa amoang kuan. Nala ang mga bata, ang abang mga kuan. Amo ang mga prizes, nara. Napo tayo mga candies, natay daghang kain coins pero di pang iba. Magsugod na dayon ta sa to ang kuan kay magpaingon pa man tong mga bata dire. Okay, welcome. Oh, sige, bye-bye. Oh. Sige mga magsugod din ta magkay ang uban mga butrato sila karon. Alas 3 mo lang ako nangon. Mag-pray ka mga Unya. Ala, asa ba to si? Ali, mag-present ta. Ikaw ate yo. Ali, nangsa naman. So, man. Sa Renato. Abot na? Abot 30. Sige na, kalina mo din, makanilong na mo kay mag-present ta kay para dili sa taon na nagara mo ulan. Kung dili sa mo lang ano sa New Year kay. Dapat na pa. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, Lord God, thank you kay Karong Flower, may kanilipon. Lipon ang mga bata. Naulong na nga magbalambon sa nga mo ang party karon. Daghang salamat Lord God sa blessings. Daghang salamat sa tanan. Amen! Happy birthday! Wala! Happy birthday! Happy birthday! Nainitio kay naipulong ka buong nga naipakuha karon. Moni siya ay treasure hand na dula. Kasi ito sa inyo sa treasure hand. Treasure hand! Treasure hand sa tao. Ako na lang nakikipag kami kay kamo man yung una na abot. Sige, kamo maura na ni Pino sa ikuan sa iyo ha. Pagita mag-nain treasure nga gibutang na ko din sa mo ang balay. Makita ninyo, wala pa magpagaling ko. Na. Mugawas mo diri kotob sa mo ang mga coral. Paglantaw ninyo, manamay makita nga colorful na. Ayaw niyo pamungkaga. Ako'y gumagawa. Oh, dahil basta nanakuha na pila na lang kabog. Sige. Go, pangita mo sa treasure. Nine treasure. Galakas na pula pagkain. Tawag na. Pangita na. O, galawan na. Nagamas na dito. Isa kayo makabuha ko na lang. Color pula! Color pula! Ang color pula! Color pula! Pagkatao ng color pula! Kita mo? Kita ko. Uy, napagay 5! Uy, napagay 20! Ang kuha na Uy, natin. tura! Uy, nagkwalta! Nagkwalta ako! Nagkwalta ako! Dali yan! Pagkitaas sa ilalim sa buka! Uy, mga sabad! Wala ko manakita ay parang manadji lang eh.
Basta may sagasa. Uy! Saga. Ay, nakita naman dito, no? Oh. Napod sa balay. Ha? Napod sa balay. Sa Midwest daw. Ilan nakabok mo kita? Sir, Juan. 1, 2, 3, 4. Lopor! Matagal na lang. Ano, apil po na? Apil po daw si Polly. Hoy, si Mariel! Bilay mo, Mariel! Kape. Dua sa ano to? Sige, Dalawa isa. Isa. Ilan? 7. Sabay dahil makakuha ng video na ko lang kung kamay. Oh. Pagawa ninyo. Kakuha ko 50. Eh, mo Hajel? Nakuha ni Hindi lang yung ayos. Ambot, dagan ko nakita na, dira na, pagdira ilalon sa... Sige, dalawa ninyo. Otro po yung slipper, oh. Mag-slipper. Wala, kita dyan. Pila na lang kulang ma. Tanang-tanang yung balita kailangan kita yung mobilisyon ng mga balay. Ala! Ay, pila na? 5? 5. Siyang, pilay mo, Aday! Pilay mo! 20 dapat pa ako. Ma'am, murag nakita naman ti alitanan. Sulat siya. Ma'am, murag nakita naman ti alitanan. Kita po dyan, ma. Ay. Oh, pwede man. Udah raw, tinta. Precious ni Kuya Kon. Tanawa ni, pigay na ni. Basta mga yung ulangan na. Kita na tanan mo. Nakita na tanan. Oh. Pati makuto. Ito. Pwede na i-open! Hindi na, kimikuan lang. Lakawa lang. Ang ilang vision. Kung ilang ang mga nakuha. 5 to? Madagpog kita. Wala. 5 tong yung Uy, di ko yun kita. Ano ba? LT. Pero kung mag-memory sa iyo. Araw ko 20. Ako 20. Nasuko na tayo mo, Day? 20. Basta gani mga pangita, padakuha gina yung mata. Basta kinunubuan. So dako kag bada. Kabiya ko kan man eh. Kay bangka ko itong bisan mo dili ka. Asko, dili, kuwang, Ano, wanti na ba? Isa man. Isa naka-holbot. Walang tanay apil si Kuan, uy. Tungkol lang naman. Kapil na bita, nakuha naman ako. Oy, sa otro, mag-party ko, di ko ultimo mga dag ko, mga gagmay, ragyod. Ako'y budget. Ako'y budget 10,000. Wala apil mga Kamay dag naman ko. na. Money lang nakakuha sa treasure. Paparty ba galimit din? Kay wa naman tayo sa Nara, pila na ni siya, naabot na ni Opolo Kapin? Sige ngon. Ang nakakuha ate? Ilan ang nakakuha? Nakakuha po ka? liling kini mo. Shailas? Maka-afford man. O, sige na. Umana, dili na. Tanan, dili, pwede. Apil mo mga dag ko, uy. O, pwede, tanan man, pwede. Kapil na yun. Walay dagko. O, sige na. Pag-sure, oy, nagkuhan ko sa akong mga kuan. O, si Marlo, nakatudya ka. Max, Salimax, dira lang. Apil dira, Max. Kay ang sunod na to nga dula, kuan ka nang dili. Ungya na ang chopstick. Magkuan sa ta, mag-talent sa ta kay para apil ang gagmay. Sige, bye-bye. Talent ante. Ito nga dola, show me your talent. Ang sana? Unsaman? Sige na, ate. Unsaman siya mong tani. Sige na, kinsa man tong nang sige, yan na. Kinsa? Show me your talent. Magkuanta, mag-show me your talent. Tanan. Makakuan karong butok sa mo apil. Bete. Brown.
Kinsa may kuan na. Unsa may talent. Dance, dance. Dance ka lang kay sa tanay talent mo. With the bed. Ha? Ay, dili na lang magkuan na lang sa ta, longest line na lang sa ta. Longest line group, maggrupo mo o kuan. Kaduhaan niya yung grupo. Sige, apila ang mga bata. Oh, sige, kami. Tagpuan, pila man mo kamo. Kuan tama laki versus girls. Okay O mga babae o mga lalaki. O sige, tanang lalaki o tanang babae. Sige, sige. Hala, murag daw naman ang mga babae at kay daghan man. Pagpila kay tagduwa. Ayaw na lang, dili, i-group na lang sila kay pila man kabuk ang lalaki. Uno, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 na, din ang babae. 5, 6, 7, 8, 8. Ang babae. 1, 2, 3, 4. Ah, magdadapit na mag longest line na. Yan, sabay-bay din, tanawa daw unas. Dira ka? Oh, dira. Wala, kayo din mo ang sa kanan. Ah, magdadapit na. O sige, sige, babae yung lalaki, longest line. Iling niya. Kaya di aman dapit tabi. Pwede mo siguro sinilas. Ay, badaplin mo kay naimpon. Sabay-bay na lang ka, anak. Pwede mo Sabay-bay. sinilas no, mano. Pwede, tanan. Madili ko mapila. Oh, babay na lang, bye-bye. Bye-bye. Mamulaagin ko niya to na mag-party na. Hindi ka ma'am, mulagan ako to. Bantay, dili ka mo apil di kwan. Ibalik ka diri kay way batay ko sa mga. Pagdating sa padamon. Padapin sa mo. Ang payong na Ben, ang payong na. Payong. Payong ko. Hala, dito sa kuan, dito na lang kata sa baybay. Kami tanan. Oh, kamutan ng lalaki, tanang babae. Kay kung diri lisod kay na isakyanan. Sa baybay lang ta, sa baybay lang dong bitaw. Oy, ngana yung day. Ngana. Nay nagtrabaho diri nang Pwede rin. Kaya pilay mo dito. pilbot si Puli. Na, kuan, longest line, diri sila sa baybay daw. Ah, magatan. Ato dito balaysan. Oh, sige, sige. Longest line, babae o lalaki, sige na. Naabot na ta diri sa baybay. Sige, sige. Linyahay ate, kuanin sila ate, butangi og bi ang lalaki nak, butangi pod og kuan. Sige na. Hala, galingyan naman taon ning tulo ka di. Ayaw ninyo apila ang sagbot. Ayaw ninyo tarog ang sagbot. Dito mo sa kilid dapit. Ayaw. Dito mo kay mabungkag ang sagbot. Dito mo. Ayaw kay gisilig na. Dito mo, sibog pa mo sa baybay pa. Sige na ate. Guide sila ate. Sige na, natay oras. Unsa man ni? Kung sikat. Sikat ko sa ate. Salamat. Okay, price ta na natay ko na ni. Sama daw sa mapili na price la. Da. Ang kuan ang mo participate na apod gyapon pero toys ra nga kanang katong gagmay nga pinutos ba. Dahil hindi ginani siya kutob sa mga apil. O sige na, play na. Play na, ibutang na tayo.
5 minutes. 5 minutes. O, kuandra, 2 minutes na. Sige na, ang babae, lalaki. Sige. 2 minutes, sapit na. Sige, bengon dito. Dali. Ang yung sinilas, mga wala ha. Timanin ninyo asa yung sinilas. Sige. Longest line. Sige na, sige. O mana, nana ni time na. Kuan, ikotom ni siya sa kuan. 3. 2 minutes man. 1 minute na lang. Hala, pati ang kwarta. Ang oras, maura na yung makadugay sa yung mga kwarta. Mga bata. Sige. Wala ang inyo orang nara sa inyong lawas karon ang gamiton. Kung unsay naa sa inyo ha karon maura na pwede gamiton. Ala dato kayo ang mga contestant to. Ang ilahang treasure. Treasurehan ka nakuha gyapon sa linya. Sige, sige na. Kuha na lang. 30 seconds na. Ihap na. 1, 2, 3, 4, sa 20 ate. 20 na. Ihap na. Sige na ate. Paminawan ninyo. Time na. Hoy. Kumana. Sige na kata. Ayaw. Sige lang. Okay. Sila kay daghan na sila. Masila makabo kamo. Ha? Ha? Humana. Nakadaog ang girls. Kay giapay lang ilahang kwarta. Ang inyong kwarta tatimanin ninyo mga wala o nakadaog ang mga babae. Sige. babae tayo na dungagan man. Dungagan sila? Oh, marama ka. Ang kang Mark kasi nilas. Kang Mark kasi nilas. Ate. Oh, mani siya ang dula sa longest line. Ibo kayo. Sige na, ang mga contestant sa kwan, sa chopstick contest. Green. Strawberry. Kulang isa? Oh. Ang kwan ha, ang disqualified ang mugunit. Disqualified ang mugunit sa pansit o ang mugunit sa plato. Disqualified. Kinahanglan na inyong ulitan, sinilag yung inyong gamiton. Ayaw sa inyo pag-abrihin. Magsala ko, ayaw mo inyo magpagbola, ayaw na mo masunod taon. Ano kung wala nila? Kalang binsara para ana. Harold, ko adag clip. Para ana. Ikaw na pag-flip. Halang abrihan na ito madili sa. Lagi pang-abrihan na. Sige na nak, dali na. Sayaw sa mga sayaw. Ama budus ka lang. Budus na. Di ba na budus? Lagi pagkawasan mga makaampi ang mga bihon ng buwan na pag-ibig ang mga una. Mga una ta kayo, iniinip na mo na sitan. Gutom na daw kuno siya. Samtang mga on, kung yung baka magyapin natin, isang mga una. Dili, pagkauman kaon, ay yan na mag-games. Kung dili na tayo baby siyang kaon, naman ibig na mo kaon. Mga una lang sa talaan, para kumuha na, mo hindi ramang. Ayaw, na sobrang tagaan sa ilahan.
Kaya di na siya makauna na sobrang. Budot. Ano na cellphone na eh. O yung cellphone na, kuha niyo na yung cellphone dira. Balik na daw. Balik na diri, balik. Mag-bonus ka.